Pinoy Ulam Ideas. Kanayo lamian niya. With mais nga baka. Kani kay ginagmay. Kani kasi adobo or humba. Kani sa man batong. Halang-halang. Oh, halang-halang din. Kani siya. Magigitsit saron nga wan baboy na batong pitsay sa maning usa. Kani sa man baboy nga gi ano sinigang na baboy. Kani sa man munggos with baboy. Nisad bulalo, oy bulalo guys. Kalami na mais po, special yung mais. Kani tilapia buwad. Buwad nga na itlog. Nagi kamatis sila design lang ba. Kani yung tilapia. Pare-pareha sila. Mi ay. Kani sa man itlog nga gi pinikas nga taong sa man siya. Pinikas yung ibutang itlog. Di bangus di bangus. Ito may bangus ya sa usawan. Sili po yun. Ini bangus nga tinuwa awnunan. Bangus nga ginunan or tuna. Tuna de. Kani sa man siyang pagkauna. Sinigang. Kani tinunuan or gilidis choice. Sa man siyang pagkauna. Kani itlog nga giadobo. Nagikupat kay itlog. Balik bulalo. Katong ginagmay. Pagbalik naman na sila lagi. Kani dera, kani shrimp, kani may lami. Dagko basta dagko. Kani adobo. Kami adobo. Miswa. Yabang gagmay. Crabs, abang. Kani paborito ng bayan, litson. Yabang yun san ni. Adobo. Chicken nga giadobo. Isda nga gitlugan. Tuloy mo siya. Tuloy nga gitlugan nga gikamatisan. Kani yan sa naman May tawag na Kani itlog scramble egg. Or sa man scramble palaya. Kani kay batong simple. Kani dinuguan. Klaro kayo. Kani sa man tawag simple bro lami. Kani tinuwang manok. Sa may manok ko yawit kan manginasal. Kani batikon, atay batikon. Kani ukos. Yabang nga gi maisan. Kani buwad nga gitlogan. Na pagisili. Di gini mawang sili. Der torta. Kani kay magyapon ginagmay. Litson no. Kani kaman sa litson, paksiwon. Atbang yan. Kasama ni. Tinae nga gikuan. Halang-halang. Kani. Sa may tawagan ni be? Katsil ha? Tawagan na. Say ka muna like itlog nga ginagmay nga apritada nga na itlog. Kani kay buwad nga gitlogan. Adobo humba. Kani pitada. Kani kay sa may lami yan. Kani lobster dili kanang sanay oyster mahong nga gikuan gisay. Amahong
Sama na siya. Kalbasa. Nga na batong. Tito. Di siya kay... Saan naman si tahanan eh? Basta mauna na. Ada ra. Tahanan. Pambansang street food. Barbecue. Sama na siya. Buwad. Ay, isda dahil nga. Sugba. Rito. Sugba. Siguro na. Nanay bag paig. Kini. Sama ni. Ang saan ba siya pagkauna? Nay harina. Basta nga ni. Harina. Kalambe. Uy. Itlog o katong giko ni Baskanda. Sa tayo. Oyster. Ano na eh? Hotdog. Hotdog ba? Uy, hotdog na eh. Kani. Sama niyo eh. Tao nga siguro nagisugba na. Tao. Tao kra. Nalanon. Gika na ra bagi. Mix. Aron nindot og forma. Otra pa tada. Iba bukalan ra man agad. Nakalang na. Ipadul Manok nga. manok nga kuan. Kuan baboy. Baboy nga. Ambot niya baboy. Tilapia simple. Prito ra. Lagi itlog hiniwaan na. Sili Kanin sa namsan eh. kuan gisabuan nga. Sinabuang baboy. Nanay kanon eh. Nasa burger stick. Burger stick. Ni lami itlog, Baboy longganisa. longganisa. Tuwa ka itlog. Gutom. Kagutom naman eh. Mura dito mga lamian nga pagkaon. Bye bye.